Dinigapon siyudad Sugbo na rescues kapulisan sa Labangon Police Station 10, pinangulohan ni Major Eraño Regidor ang sa minor de edad. Samtang nakaikyas ang 21 anyos si kauban sa minor de edad nga gituohang nanulis o duha ka mga tinun-an niadtong Dominggo alas 3 kadlawon sa Guadalupe Village, Barangay Punta Princesa, siyudad Sugbo. Ang mga biktima na edad og 15 anyos o 18 anyos nga giduol sa duha ka mga suspect og gipangtiunan og armas og mideklarar nga tulis. Nagkuha sa matulisan ang cellphone sa duha ka mga biktima og daling misibat sakay ang motorsiklo. Nagpakitabang dayon ang mga biktima sa Labangon Police Station og ilang follow-up operation na rescue ang usa ka minor de edad apan nakaikyas ang usa. Na-recover sa kapulisan ang cellphone sa duha ka mga biktima og nakuha usab og kalibre 38 revolver ang duha o adunay duha ka mga bala ang naasoy minor de edad. As the public, kung meron diyang na hold up, not in our area or even other police stations, to encourage, no, pwede sila magpunta dito para identify nila kasi may kasamahan tong minor na to eh.